Good morning, good afternoon, good evening, ug asa man mo aning kalibutan na. Mulakaw ta, magbaligya ko og mga lata. Mga tinigom nga lata, ibaligya na namo. Kaya ron makakwarta na pod. Kay ang nasa, nasa basura ang kwarta. Kana. Oh, di apa. Arang bugata na. Masibo ba kanis kutse? Napay ilang gingon nga butada pa. Mga mabuak ba? Napay mabuak. Oh, gani. Papel pod ni. Oh. Karon mo adto na ta alas 11 na. Magsirado nga to alas 2 pa man pod. Gawas karon. So, tara, di na ta maglangan-langan kay ting paniud to na po dinig balik. Ako rang usa diri karon kay si Mrs. Jote. Let's go. Ato na tong ibaligya karon makakwarta na ta da atong igasolina. Atong i-full tank. Labon ang gasolina karon ning barato-barato gamay. Okay, let's go. Gihanga ko. Naghakot ko. Gihatod na nako ag kuan mga ano na. Mga lata dito sa kutsi. Kiri na lang last. Kiri yung mga mabuak. So, tara na. Uy, kabanaha ba ni? Ato nang ibaligya. Oh, daan na. Puno. Oh, ha? Tapos puno set, oh. Kini. Direnis ko, natubangan. Uy, katugnaw. So, hangin. Oh, nice siya. Diyan na, ang mga pasahero, oh. Apa, puno. So, let's go. Adto na tapadong sa Golden Mile Redemption Center.
Yan na, abot na ko sa akong baligjaanan kanang na diha sa likod. Mao na. So ato na ning ihatod ngadto. Bawal man mag cellphone siguro dito, di na ko magkuan. So ako sa ring ihatod gidali. Kapoy. Ako nag-ihatod dito. Gitagaan ako karida number magsiga-siga. Mukuha na mo vibrate na kung makuha ng kwarta. Ano na lamang makakwarta. Panggasolina ba? Daghan po nang ano. Na sila diha. Ug magkugi og kuan, tigom og lata, mga botilya. Makakwarta jud. Ang botilya basta di lang tangtangon nimo ang label. Dawato nila. Jag mga bottled water pod. O mga to lata, mga can, soft drinks, mga beer. Kana. Karong to taod mo kuha na mo vibrate na ni. Madto na punta. Hapit na siguro ta kay agkatong nagapuwa to Nagsunod na mamiyad to. Murag human naman siya. Nagkuha na siya sa kwarta. May lain nagpark dire. Ako na lang. So ako na sunod ani. Mo vibrate na ni ron. Ano pi mo abot bag-o. Nagdapod og basura. Nagdapod og lata. Tara na, yung beef na. Tara na. Ito nang kuhaon na katong halin. $69 for you there today. Thank you. Nakakuan po ko. $69. Napoy resibo. Green glass. Kompletos lista. Way limbong. May na lang. So karon gihuman naman ta og hatod sa atong kwarta sa hangin. Kwarta sa hangin man to kay baligya may mga lata nga kuan. Aw kanang kwarta sa kinugihan pagtigom. So mauli na pud ta magpagas pa ko hapit kong pagas. Oh sige, salamat. Daghang salamat sa ming labay, sa ming hapit, sa ming subscribe. Peace.